Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Pat. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Wind Beneath My Wings. Gikapoy na ko nimo. Dili na nako magwantang imong dinadaan ako. O yan sa may gusto, ha? Layas na saga! Sige, layas! Diya man ka maayo ba? Nag-away na sa sila si Papa o Papa. Kung dili na mahita ko, kamubalik pa ko nimo. O, kami gisalig ka naman ka! Nagsalig mag ang lando! O, kanawa ka mo tingog? Nakurat ka nga nakaila ko sa pangalan sa mong laki, ha? Lato? Mo ni nakapait nimo. Kipataka lang kag selos. Kulayat ko. Ha? Pataka! Ma, ako? Nak, dili na. Kili! Ayaw pagkubag sa mong mama, ha? Pat! Dinira ka na ko! Dinira ang bata, ha? Si Bahis ka. Mama! Anak, ano paghilak? Sugad ka ron. Kita na lang duha, ha? Unya si Mama pa. Ay, nibiya naman siya. Ato na lang siya hatagan ng kagawasan. Ay, kabala ka. Sugad ka ron. Ako na yung mong inahan o gamahan. Okay? Oo, Papa. Agay kasakit akong tiyan. Pa! Anak! Oh, alam ka? Unsa ka? Sakit kaya akong tiyan, pa. Uy. Basta ang akong likod. Oh, Oh, mag-CR ako, pa. niya, kumusta naman ka, ha? Naay dugo ang akong panty, pa. Ha? Uy, dali! Dato tikas, doktor. Magpa-check out, ha? Sir, way sakit ang imong anak. Unya, dok, nganong... nganong naama siya pamati, dok, ha? Daga naman gud ang imong anak, sir. Oh. Karon nga, daga naman ka. Kinahanglan nga mas mag-amping na po nimo. Labi ka na. Pag-amping na gyud sa imong kaugalingon, ha? But, Opa. di ko masugot nga magpataka kag pangamigaw, pangamigo diha. Labi na, ay pataka og uban ni bisan kinsa, ha? Opa. Pa, naami group project. Ato mi sabay sa akong classmate. O human sa mong klase, anyang hapon, lahos na dito. Mo ba? Paabot ako sa eskwelahan, ha? Mudungan ko inigpadong ninyo sa bahay sa inyong classmate. Kinanglan nga makatultol ko kung asa mo. O kinanglan nga mailailasan na pang imong mga classmates. Okay pa. Okay na ko din pa. Nanood lang ako mga classmates. Sige na, lakaw na. Balikon ti ka mga alas 7, ha? Ayaw gipaglakaw kung di ko moabot. O, lagi pa. Ay, salamat. Managit ako ito, Prachi. Uli na. Maghuwat na sa ako sa kong papa. Iya mo kong kuhaon. Grabe yan sa iyong papa pa ito eh. Grabe siya kahigpit mo. Kinahanglan nga may baho siya kung asa ka pingon. Natural naman na sa papa, good. Nagunaw na naman good siya sa kong safety. Oo, inuunsad. Pero huwag ka magnauna nga magkatuok na yung gibuhati mo. Di naman pagpanggag iyaho eh. Sobra naman na.
Di ba yung anak mong papa? Pinangga lang yun kay ko sa akong papa. Pinangga lang yun kaayo ko. Unsa? Giingnan ka sa imong classmate, ana? O pa, Ayog paminaw na nila. Kay bawo ka kung unsa ti ka kapinangga. Bisag pila pa edad nimo. Dili makuhaan akong pagpangga nimo pat. I love you pa. I love you too, nak. Mujotin ako pa. Ay, ato ti ka, nak. Pa, dili na ko bata. Oh, naibaw ko nga gusto lang ni mo nga safe ko. Pero gusto sa ko makasuway nga ako ra pa. Please. Dakto na gid akong anak. Sige, sige. Basta pag-amping, ha? Oo pa. Milagro nga wa kay hados mo papa karon, Pat. Ako man sing giingnan nga dili na ako magpahatod. Og milagro kay nisugot. Unya ako. Kados amang ko nimo sugton ha. Lonzo. O sige. Moangkon ko. Nakagusto na sad ko nimo. Pero wa pa gyud ko kahibaw kung unsaon ako pagsulti ni Papa nga nanguyab ka nako. Nahibaw ba gyud kag unsa to ka strikto, di ba? Pat. Unya na una-una. Ang unahon nimo ang pagsugot nimo nako. Di ka gyud. Oh, sige good. Unsa sige good? Gisugot na tika. Kita na. Yes! Pat, ay kabala ka. Dili ti ka pasakitan. Og dili ko mahadlok mo atubang sa mong papa. Aron ipakita niya nga seryoso nga akong tinguha niya nimo. Ha? Ayaw kong ina nga. Unsa? Uyab mo sa akong anak? O tito, Uy, kuya ni Pat. nak. Unsa ko ni? Di pa gisultihan man ti ka nga kung naay manguyab nimo, ipaila-ila una nako. Una nimo sugton. Pa, dako naman ko. Kay bawo na ko kung tinud-anay ba ang tao na ako o dili. Og naibaw ko nga dili ko binuangan ni Lonzo pa. Pila naman mo kabuhan nga kaila, ha? Mga 7 months. 7 months? Iya sigurado nagigay kayo ng tawahan, ha? Dili. Di ko musugot aning inyong relasyon. Pa, Pat, di na nato pugson si papa nimo. Mo pauli na lang ko. pasensya na ka, Lonzo, ha? May problema eh. Aris ako, tito. Pat, kita na tawag na. Asa naman is Lonzo, eh? Ganina naman kung nagpaabot niya. Pat! Pat! Sorry na, dugay ko. Traffic kayo. Si traffic good town. Kahawan sa daan pagpadung na ko din small, ah. Napamdod ko gihapit ka diyot ko. Tana? Asa man ta? Secret. Motel? Nayapag na ka, Lonzo? Ngano ko tang idamang ko ni mo din, eh? Salig magkakana. Maya kayo na uli ka na. Di naman sa kagikan, ha? Nakikita ka na sa imong uyab nga way ayo? Pa, please. Wako'y panahon sa pakiglalis ni mo bahin ni Lonzo. Gikapoy ko. Dili ni nako pwedeng palabyon, Pat. Ilabi nagnahibaw ko nga pasakitan na kadto tawana. Ngano nakaingon naman sa kaana pa? Ngano? Nakaila ba ka ni Lonzo? Wa, di ba? Naay nakasulti nako nga may babae ng imong uyab. Pamahimo ba? Ayaw kong dauta si Lonzo. Ako mao iyang uyab o ako mao mas nakaila niya. Ngano dili naman lang taari mo tuon ako pa? Ngano mas mo tuo pa maninon kas laing tao kay nako? Tungod kay lalaki ko. Ug makaila ko kung tinarong ang tuyo sa lalaki nimo. Abi ni mo pa no gikapoy na gikuan imong dinadaan ako. Oh. Makatuok na kaayo ka. Karon.
Nakasabot ako nga nung gibiyaan ka ni mama. Kay sobra na kaayo ka. Pat, anak. Anak, sorry. Wala ko tuyo. Di na mausap. Sorry. Sorry kayo. Dili na gid ba usab? Kay dili na ka makakita pa na ako. Pat! Mulayas na ako. Pat! Pat! Anak! Salamat kay dito bagtikit ka. Kaya na ako natawag di mo. Nga naman, unsa'y problema? Na ako gawa sa inyo. Unsa? Paabot ako. Nagunsa ka din eh. Di ka pwede din eh. Lonzo, please. Huwag ko lang ikapadulgan. Pat, Kinsa man day na. Ano di man mo sa gawas ng istorya? Han? Huh. So, wag yun ay masayo pang akong papa. Naagin ay kailaing babae. Naakay kabit. Unsay kabit? Excuse me, miss. Asawa ko ni Lonzo. Sa... Kibuang ginay ko ni mo, Lonzo. sorry Pat. Pauli na lang sa inyo. Pa, sorry. Igo na, anak. Ay napagilak. Maayo pag naminaw ko ni mo. Sorry nga, mas tituo ko ni Lonzo kay ni mo. Ay. Nakasabot ko nimo. Og leksyon na sa dani mo, nak. Dili buti pasabot nga igpit na kay ko nimo. Nga di ko gusto magmalipayon ka. Ang gusto ko lang, nak, nga protektahan ta ka. I love you, Papa. I love you too, nak. Kita nga naan nata sa hingkod nga pangidaron nga mo decide ta sa tong kinabuhi. So kadad to, bahala na kung sa ikasulti sa laing tao. Basta kay maminaw na ko sa akong amahan. Dindi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Kasama, Certified Tatak RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni Pat nga taga Katarman, Leluan, Cebu. Uban sa awit ngayong kitangayo. Awit nga nagulahan, wind, binet.